Ang Ginoo mana kaninyo, Mana usab kanimo. ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa usa ka higayon niya na dihay dakong panon sa mga tawo nga mikuyog kang Hesus, umilingi siya ug miingon kanila, kinsa kadtong wari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan o ginahan, sa iyang asawa o mga anak o mga igsoon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. O kinsa kadtong dili mo pas-an sa iyang krus, sumusunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kung usa ka ninyo naglaraw pagtukod og turi, tun-an una niya kini o iyang bana-banaon pila ang magasto aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikahuman niini. Kay kung kini dili niya buhaton, dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang pundasyon ug ang tanan nga makakita sa gisangputan o biyay-biyay unya kaniya. Ug moingon sila, kining tawhana nagpatugag tukod og tore, apan dili di ay makahuman niini. Kung ang usa ka hari nga may 10,000 kasundalo makigubat batok sa laing hari nga may 100,000 kasundalo, iya unang tun-an ug hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, mapugos siya pagdalag minsahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang atuwa pa siya sa layo aron makigsabot-sabot alang sa kahusay. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kung biyaan ang tanan niyang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Maayong buntag kaninyong tanan. Apil na ang atong maayong buntag sa atong mga kaigsunan nga nagsunod kanato sa atong misa pinaagi sa Facebook sama ni Father Fred Kailan ug mga kauban. Maayong buntag. Matud pa ni Santa Teresa nga taga Calcutta, ang usa ka santo o santa nagtudlo pinaagi sa iyang kinabuhi. Ang kinabuhi o panig-ingnan sa usa ka santo o santa dugang pa ni Mother Teresa mao'y usa ka buhing sermon. Ug usa sa mga ilhanan sa kasantos mao ang kalipay o ang pagkamalipayon. Kay imposible nga ang usa ka tawo pareho santuson apan reklamador o bagutbutan o bagulbulan. Mao kini ang gitudlo ni San Pablo sa iyang sulat o unang pagbasa karon sa iyang sulat ngadto sa mga taga Filipos. Siya naganayon, buhata ang tanan nga walay pagmulo o paglalis. Nganong walay pagmulo? Tungod kay ang pagmulo o ang pagbagutbot o reklamo makadaot sa kalidad sa atong gasa alang sa Ginoo. Kay dugang pa ni San Pablo diya sa iyang sulat, ikaduhang sulat ngadto sa mga taga Korinto, ang Ginoo nahigugma sa naghatag nga malipayon. Busa mangutan hata sa atong kaugalingon karon. Kanunay batang gamulo? Kanunay ba kitang gareklamo?
kanunay ba kitang kabagutbot? Sa pagmata nato pananglitan sa buntag, unsay atong unang ginahimo? Pagpasalamat sa Ginoo o ang pagmulo? Kung mga reklamador ta, nanangayan nato sundon gayud ang tambag ni San Pablo nga mohunong ta sa atong pagmulo o hinunua himuon nato ang atong kaugalingon nga mga malipayon nga muhatag. Ug diha sa atong kinabuhi karon mga binati kong mga igsoon, unsa may naghatag kanato og kalipay? Abi ninyo, dihay gihimo nga survey kung unsa ang labing mahinungdanong tumong sa kinabuhi. Ug ang resulta, nagpaila nga 80% nagtuo nga ang dalan paingon sa kalipay mao ang pagkadato, ang pagkabantugan o ang pagkasikat. 80% sa makaingon ta 8 sa 10 katao nagtuo nga ang maghatag og kalipay ang bahandi nga kalibutanon ang pagkabantugan o ang pagka-ilhado o sikat. Apan sa lain nga pagtuon, nag-ingon nga ang labing mahinungdanon tumong sa kinabuhi, mao ang maayong nga relasyon sa uban. O ang mga tao nga dunay maayong relasyon sa uban, sa mapananglit sa pamilya, higala, katilingban, mas malipayon, mas himsog, mas taas og kinabuhi, mas manggihatagon. Mga igsoon, ang atong Ginoong Hesus sulod na sa sobra 2,000 katuig nagsangyaw ug nagtudlo kanato nga ang paghunahuna sa kaugalingon lamang dili gayud paghatag nato tinuod nga kalipay. Sa Ebanghelyo karon ang Ginoong Hesus mismo nagingon, kinsa kadtong dili mo pas-an sa krus ug mosunod kanako, dili mahimong akong tinun-an. Gibuhat kita sa Ginoo mga binati kong mga igsoon alang sa usag-usa. Matod pa sa usa ka awit, kanunay nato ning ginakanta. Walay bisan kinsa nga mabuhi alang sa kaugalingong lamang. Walay bisan kinsa mamatay alang sa kaugalingon lamang. Kay kitang tanan adunay tulubagon sa usag-usa, kitang tanan nahiusa sa Dios aron masuod kaniya. O kining maong kalipay, kining maong relasyon o kahimtang, gitawag ni Papa Francisco nga sinodal. Nag-usa, nag-uban kita sa paglakaw aron sa pagpakiglambigit o pagpakihiusa alang sa usa ka misyon, ang pagtukod sa gingharian sa Dios. Usa ka bulingit kaayo nga tao nanimaho og walay ilis miadto sa simbahan. Miduol sa pari diya sa altar samtang nagmisa, ug ang tao miingon sa pari, "Padre, buot lang ko mugakos kanimo ug mangayo sa imong panalangin." Ug ang pari wala mi dumili, hinunua mihatag sa tao, migakos, mihalog sa tao, samtang naghawid, nagunit siya sa Santissimo. Ug human kini niya ihimo, mihilak og duro ang tao. Mga binati kong mga igsoon, sa atong pagsunod sa Ginoo, kinahanglan nga magbatuntag kasing-kasing, sama sa kasing-kasing sa Ginoo. Kasing-kasing nga puno sa gugma, kaayo o kaluoy sa uban.
ug alang kang anhing Papa Benedicto XVI, ang gugma mao ang atong pagtikubo ngadto sa kahimtang sa uban, kay mao kana ang sukdanan sa kadako o kakusog sa atong gugma sa Ginoo o sa uban. Ato kanang iyampo.